padang pagpakusob sa lokal nga panggamhanan sa pagpatuman sa liquor ban ug anti-smoking ordinance, diin padayon ang mga personahe sa Vices Regulation Unit kon VRU sa pagronda sa syudad. Base sa report, gipasirad-an sa mga sakop sa VRU nga gipangunahan ni retired Police Colonel J.C.J. Francia ang usa ka bar nga nahimutang sa Times Beach human makadawat og reklamo nga aduna gihapoy mga customer ug nagpadayon ang pagbaligya og ilimnong makahubog bisan papasado alas 2 na sa kaadlawon ni adtong milabayng adlaw. Atol sa operasyon, nasakpan ug nahatagan og citation ticket ang 21 ka mga individual tungod sa pagsupak sa liquor ban ordinance. Lakip usab nahatagan og citation ticket ang tag-iya sa maong establishmento tungod sa paglapas sa mga probisyon sa liquor ban. Samtang sa maong operasyon, namatikdan sab sa usa sa mga operatiba sa VRU ang duha ka mga individual nga misaka pa sa atop sa establishmento ug mihigda aron malikayan ang pagdakop ug paghatag kanila og citation ticket. Sa datos sa VRU, mukabat na sa 1,666 ka mga individual ang nahatagan og citation ticket tungod sa paglapas sa anti-smoking ordinance sulod sa unang quarter karong tuiga. Samtang 409 sab ka mga violators ang nasakpan sa paglapas sa liquor ban. Bisan pa niini, padayon ang panawagan sa mga otoridad ngadto sa publiko nga sundon ang liquor ban ug uban pang mga lokal nga ordinansa aron mapadayon ang kalinaw ug kahapsay sa syudad. Potpot Maranyon, Madayog, Davao.